Good morning everyone. Kumusta man mo diha? Ako okay ra kay ko uban sa tabang sa tong Ginoo. Manghinaot ko nga okay ra tang tanan. Pagmata na ko sa buntag, syempre nag-worship sa ako diha before ko nag-start sa akong trabaho. Unya, naghiwa-hiwa na dayon ko sa lamas kay lagi magluto ko sa among pamahaw. Ako sang giprepare diha ang mga lamas aron mao sa akong trabaho og naglungag sa ako aron while nagluto ko sa among sudan maluto na sad ang among rice. Unya sa akong kaartihan ako pag yun na gipan-transfer ang mga lamas diha sa plato nga pwede ra man unta to tataran akong gamiton. Unya gihiwa-hiwa na lang sa dayon nako ang mga gulay nga akong lutuonon kay aron dili nako sige hiwa magluto na lang ko. Basig matingala mo nga kada video nako kada luto nako na ako'y ampalaya kay ganahan jud ko sa ampalaya nga mukaon kada buntag aron ma-neutralize ang akong sugar pero dili ko diabetic ha, normal kay kong sugar. Ako pamanggana ng ampalaya isagol sa juice. Unya gitagod-tagod na dako diha ang batong kay ako pong lutoon na akong adobohon. Muli kayon ta ako aning batong nga di ko makakaon kay manakit lagi akong tuhod ani unsaon maning naamantay OA ug RA mao nang daghan jud kong ginapili nga pagkaon nga dili ko atakihon aning akong OA ug RA. Unya kay ganahan man silang batong, daghan man gani silang gipalit nga batong mao nang mapugos ko kaon og batong kay gahi man pud atong ulo ba. Kay ganahan man unta ko sa batong pero mao jud na akong problema kay mosakit akong tuhod, akong kalawasan aning gulaya ba. Nang gi-fried na lang nako ang rice sad kay daghan mi bahaw kay sayang kayo ilabay ang rice mao nang tagaan jud na akong panahon kung unsaon nako pagluto ang mga leftover nga aron dili malabay. Kay gabaan ta ana sa Ginoo gi-provide baya na nato sa Ginoo nga atong makaon unya ato lang ilabay mao nang daginuton gyud nako ang mga leftover ako gyud nang usbon ug unsaon nako pagluto nga dili gyud siya mausik nga dili siya malabay kay gabaan ta ana. Og nakita ninyo nga nagluto nako sa maong batong ako nang gi-start pag adobo ug si Kuya Ryan nakamata na siya. Simple ra kayo pagkaluto sa batong basta inadubo na siya nga luto bahala na mo diha kung unsa pagkaluto ang inyong batong nga adobo basta ako maora na ang akong pamaagi sa pagluto sa batong. Naluto naman ang batong ako na lang siyang gi-transfer dito sa laing nga casserole og disimpan ra gihapon akong gigamit nga lutoan ako sa ampalaya. Simple man kaayo akong pamaagi sa pagluto sa maong ampalaya, black pepper, Italian seasoning, salt tapos itlog maora na siya tapos gamay-gamay nga spread out sa itlog. Unya ako siyang gitakpan kay aron mutahay sa ang itlog before gyud nako siya gi-spread out. Ang batong tuod gibutangan nako siyang sesame seeds kay ako man siyang gibutangan og sesame oil mao nang pares gyud na silang duha. Unya kay naluto naman po ang akong ampalaya gi-transfer na lang sad nako siya sa casserole. Naluto naman tanan mao nang nagprepare nako sa among pamahaw aron makakaon mi. Nagistoryahay mi ana sa akong schedule sa kang Dr. Ignora unya kay Sabado man mao tong giingnan nako sila nga usabon kay di ko moadto Sabado kay mosimba ko. Mamahaw sa ami kamo pod pamahaw na mo diha. Salamat sa pagtan-aw.